Oh, may itak. May bag. Ang daming pera. Bandol. Unsa man imong kwarta nga imo ra maning Diyan. biyaan? Ay, kuha ni masay na ba? Laka. Oh, tanawa. Ah, kagikan. Kuha, bibili ni. Ha? Ay, ganito. Asa dapit? Bibili ni. Yung biyaan man imong wallet. Sus, Ginoo ko pa kumpiyansa. Kung naitaw niyan pila ra pag-ana sa bago. Tulog na si masay. Ambot na ni Masay kay pag ambot na ako diri ni adto kog pikas magkita na ko ani. Na may bag. Kay ni ani lagi ko kay magpaka-out ko. Ipalit itong bugas ron kay kabuhiin ko atong bugas na katong 18 na bugas kabuhion ko. Bro kasukaon. Ano na akong bag eh? Ha, apa itu bugas? Iha pa na imong kwarta. Makasultod ka ana. Ha? Ano po ito bugas? Sabag nan. Hiron do. Kuha na i-check na ang imong kwarta. Sus, Ginoo ko. Wala makakita-kita. Si Dudong man ang nakita. Paldo. Pag paldo yun pag nawadan na